Eksodo Kapitulo 35, mga tulumanon sa adlawng igpapahulay. Gitigom ni Moises ang tanang mga Israelita ug iyang giingnan, mao kini ang gisugo sa Ginoo kaninyo, himuan ninyo ang inyong buluhaton sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapito, bala ang adlaw alang kaninyo ug usa ka adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ang magtrabaho ni ining adlaw patyon gayod. Ayaw pagtrabaho bisan gani sa paghaling og kalayo diha sa inyong balay sa adlawng igpapahulay. Mga halad alang sa balaang tolda, giingnan ni Moises ang tanang katawan sa Israel, mao kini ang gisugo sa Ginoo, kinahanglan maghalad kamo sa Ginoo. Ang tanan niya buot maghalad kinahanglan maghalad og bulawan, plata, bronsi, delana nga asul, tapol og pula, pinong alino, panapton niya hinimo gikan sa balhibo sa kanding, panit sa laking karnero, panit sa kanding, kahoy nga acacia, lana alang sa mga lamparahan. Mga pahumot alang sa lana nga ididihog og alang sa humot nga insenso, bato nga kornalina og ubang mahalong bato nga ipatapot sa ipod og sa tabon sa dughan sa Pangulong Pari, mga galamiton alang sa tolda nga tagbuanan. Ang tanan niya batid nga trabahador nga anaa uban kaninyo kinahanglan mori aron. Himuon nila ang tanan niya gisugo sa Ginoo, ang toldang tagbuanan ug ang tabon niini, ang mga sabitanan, ang mga tabla, ang mga balabag, ang haligi ug ang sukaranan ini, ang sudlanan sa kasabotan ug ang mga yayongan ini. Ang takob sa sudlanan ug ang tabil nga nagsalimbong niini, ang lamisa, ang mga yayongan ini ug ang tanang kahimanan ini, ang pan nga ihalad ngadto sa Dios, ang butanganan ug suga ug ang mga kahimanan ini, ang mga lamparahan ug ang lana alang sa mga lamparahan, ang halaran niya sunogan sa mga insenso ug ang mga yayongan ini, ang lana nga ididihog, ang humot nga insenso ug ang tabil alang sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Ang halaran niya sunuganan sa mga halad, uban sa linala nga bronsi nga gipakabit niini, ang mga yayongan ug ang tanang kahimanan niini, ang hunawanan nga planggana ug ang tungtunganan niini, ang mga tabil sa hawanan ug ang mga haligi ug mga sukaranan niini, ang tabil alang sa ganghaan paingon sa hawanan, ang mga ugsok ug mga pisi alang sa tolda nga tagbuanan ug sa hawanan. Ang mga mahalon niya mga bisti sa pari alang sa pag-alagad sa dapit nga balaan, ang sagradong mga bisti ni Aaron nga pariub. Sayang mga anak alang sa ilang pag-alagad ingon nga mga pari. Nagdalaghalad ang mga tawo, unya mibiyak ang Moises ang tanang mga Israelita. Ang tanan niya nadasig sa paghalad naghalad ngadto sa Ginoo aron gamiton paghimo sa tolda nga tagbuanan. Gihalad nila ang tanang mga butang nga gikinahanglan alang sa mga serbisyo ug alang sa paghimo sa sagradong bisti. Mianha ang mga lalaki ug mga babaye. Ang tanan niya nadasig nagdalag mga dayan-dayan, mga aryos, mga singsing, mga kwintas ug tanang matang sa butang nga bulawan. Ang matag-usa nagdalag butang nga bulawan nga iyang gihalad ngadto sa Ginoo. Sumala sa anaa kanila, ang tanan nagdala ni ining mosunod, asul, tapol o pula nga delana, pinong alino, panapton nga gikan sa balhibo sa kanding, panit sa laking karnero o panit sa kanding. Ang tanan niya may ikahalad nga plata o bronsi nagdala sa ilang halad ngadto sa Ginoo, ingon man ang may kahoy nga acacia nga magamit sa bisan unsang paagi alang sa pagtukod. Ang mga babaye nga hana sa paghimog tanod nga asul, tapol, o pula nga delana ug pino nga lino naghimo ni ining mga butanga ug gihalad nila kini. Nagbuhat usab sila og tanod gikan sa balhibo sa kanding. Ang mga kadagkuan nagdalag mga batong kornalina ug mga bato nga mahalon nga ipatapot sa ipod og sa tabon sa dughan, mga pahumot og lana alang sa mga lamparahan ug mga pahumot sa lana nga ididihog og mga humot nga insenso. Ang tanan niya nadasig pagtabang sa tanang buluhaton nga gisugo sa Ginoo pinaagi kang Moises nagdala sa ilang kinaugalingong halad ngadto sa Ginoo. Ang mga trabahador sa tolda nga tagbuanan, miingon si Moises sa mga Israelita. Gipili sa Ginoo si Bezalel, anak ni Uri, nga anak ni Hur, sa banay ni Juda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpaanindot, sa paghimo og mga maanindot nga mga plano og paghimo ni ini ginamit ang bulawan, plata ug bronsi, sa paghimog mga alahas, sa pagkulit og kahoy og sa tanang matang sa buhat sa pagpaanindot. Si Bezalel og si Oholiab nga anak ni Ahisamak, sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan niya sila og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit, tigdibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul, tapol og sa pula nga delana ug sa uban pang panapton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat og batid silang modibuho.